One TV special report. So kana lang, no? We hope nga through this Mass, through this visit of the Holy Child, that this would renew the values given to us. This would renew our promise to the citizens of Osamis. And we hope nga pinaagi sa pangama pod sa ato ang mahal nga Santo Niño o sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Kota, makahatag kita og tinuod nga serbisyo sa matag usa kanato. Amen. Manindog kitang tanan. Ang Dios nagpakatao kay buot man siyang makiguban kanato, dinasig sa maong kamatuoran, masaligon kitang mopadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa amahan ug moingon kita, Señor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, kaloy kami. Alang sa simbahan, nga magpabiling matinud-anon sa pagpadayag sa pulong sa Dios, aron ang kahayag ni Kristo, mudanag sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Alang sa mga lideres sa tibuok kalibutan, nga gamiton nila ang gahom ug otoridad sa hustisya ug kamatuoran, ug dili itago ang kahayag sa kaayuhan ug kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Alang sa among pagsaulog sa Diamond Jubilee, Ginoo, mahimo unta kaming mapasalamaton samtang kami magahandom sa pagkahimo namong lokal nga simbahan sa mga magbalantay nga nagiya kanamo, mga matinud-anon nga mga alagad ug sa tanang panalangin nga among nadawat. Mabag-uunta ang among kaugalingon, mulahom ang among panaghiusa ug magmalig-on unta kami alang sa misyon. Himua nga ang among lokal nga simbahan sa Osamis magpadayon nga mahimong suga sa paglaom, puloy-anan sa kaluoy ug saksi sa imong kamatuoran. Giyahi kami padulong sa kaugmaon nga puno sa kalig-on sa pagtuo aron mapadayon namo ang tahas sa pagtukod ug usa ka sinodal nga simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Ang dakbayan sa Osamis nangusog og nang limbasog sa paglambo sa iyang maayo ug lig-on nga liderato alang sa kaayuhan sa kinabag-an, itugot nga ang aksyon ug hukom kalambigit niini mahaom sa imong kabubuton. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Agaka ang among kahibalo, kaalam ug pagbati sa panahon nga kami nagsunod sa proseso sa pagpanday ug balaod lokal aron masiguro ang hingpit nga katumanan niini nga nahisubay sa imong hustisya ug magbunga og kaayuhan ug kalipay sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Sa grasya sa gugma, kaluoy ug pagpasabot, itugot nga mas mulig-on pa ang pagsalig ug pagsuporta sa katawhan ug sa kagamhanang lokal aron matagamtam ang kabahandianon sa pagkaanaa sa gobyerno. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Walay kinutuban ang among pagpasalamat kanimo, Ginoo. Gumikan sa makanunayong mong pagpanalipod sa among pinanggang syudad gikan sa katalagman. O giyahi kanunay ang among panglantaw sa pagbalanse, sa pagkabot sa kalambuan, ug ang pag-atiman sa kinaiyahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Diha sa imong panalangin, grasya, kahibalo o kaalam, among mapatuman ang balaod sa syudad, programa o mga proyekto subay sa katilingbanong hostisya nga lakip nga mabati ngadto sa labing ubos nga bahing katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy kami. Ang pag-amping, pag-atiman o pagpasiguro sa kabatan-unan
kabahin sa malahutayong paglambo sa among pinanggang syudad. Itugot nga among mapalig-on pa ang mga programa o pamaagi alang sa pagkabot niini nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaloy kami. Sa among pagkamahinatagon, tabangi kami nga mas mulig-on pa ang panudlanan sa syudad, pinaagi sa imong giya o panalangin, nga mas mulagsik ang ekonomikanhon nga kalihukan, pamaagi sa paglig-on sa negosyo, ang pamatigayon o pagdani og mga magpupuhunan kon investors, aron ang bunga niini mapadayon ang mga katilingbanong serbisyo alang sa imong katawan nga among gialagaran. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaloy kami. Nga ikaw ang prinsipe sa kalinaw, Ginoong Hesukristo, itugot nga padayong magpatigbabaw ang kalinaw o kahusay sa among pinalanggang syudad sa Osamis. Kay kung asa ang kalinaw, anaa ka nag-uban niini, o diha sa kalinaw, anaa ang kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaloy kami. Amahan, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimo unta siya nga kahayag sa among pagpanaw niining kinabuhia o giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga isuon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himo nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit.
Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, niining paan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo 14 among papa, ni Martin among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalugi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong ang itudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsuonay ug panagdait.
maisun kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
palihog manindo. Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong itunol ang kinasingkasing nga pagpasalamat sa tuang Mass Presider, si Reverend Father Joel Savan Almeres. Father, thank you so much. Og sayang mga kauban, gikan sa Basilica, Cebu. Sila si Julius Costello. Na ba siya? Maria Joy Edu, Oscar Cabayaran, Welson Nardo, Ray Buala, Latrell Ilaya, Lessa, of course, itong i-acknowledge no, ang National President sa Cofradia, si June Gabahog. Thank you. Si Geraldine Castro. Thank you. Then, ang uban usab ni Father Jules, ang mga kadagkuan or officers sa Cofradia del Santo Niño de Cebu, Mother Chapter. Na sila? President Brother Teofilo June Cabahog. Okay? Mao di ay ni. Okay. And kay Ses Maria Joy Edo, ang Vice President. Nasa gawas? Oo. Okay. O ang atong daghang salamat sa grabe nga sakripisyo sab, no? Sa tuang Cofradia del Santo Niño de Cebu, Ozamis Chapter. Headed by Jeremy Similiano, ang President. O sa tanan nga mga sako, pindog na good mo. Kaya ito ning palipayan. Bitaw. Salamat kayo. And also sa tuang nagatag o kadasig o dugang laom nga kahulugan o kasulimni sa tuang misa, mao ang atong mga sakop sa CYC Family Choir. And ato sang i-acknowledge ang nakatabang sa paghanay sa tuang Santos nga misa, Engineer Eva Otvina, atong Psalmist Commentator. Tax Mapper 4 sa City Assessor's Office. Ma'am Lydia Candongo, nga ito ang nagtabang sa paghanay sa itong liturhiya. Registration Officer 4 sa Civil Registrar's Office. Si Ma'am Marisa Imperio, ang atong head sa City Civil Registrar. Mo in charge para to at the same time sa itong choir. Oliver Mogot, ang tata sa pantang, itong technical staff sa City Council. And, of course, ang atong mayor sa Dakbayan sa Ozamis, Honorable Sam Norman Go Fuentes, atong City Mayor. Honorable Simplicia Obinanero, atong City Vice Mayor. Ang atong mga City Councilors. Atong mga City Councilors, especially atong i-mention ang City Councilors present this Holy Mass, si Honorable Salvador and Honorable Duhay Longso. Ma'am, sorry kayo, no, kaya wala na ko, nagigil ko. Di mas maayo yun, ma'am, nga mo, dool yun ko. Ma'am Rose, sorry yun kayo, Ma'am Rose, saan nga niya, cited, manggugo niya. Kana bitaw mo speech, bitaw ka, layo manggugay ko.
Di karon nakakita na yung man na focus na yun ako. Gupit, guwapa mong giling si Ma'am Ruth. Ang atong First Lady, kausama sin si Ma'am Ruth Fuentes. Thank you. My apology, Ma'am. And then, ang uban nga mga city councilors, wala sila kano dinhi kay doon na sila importante nga mga kalihukan. No? Sa ato sila nga gisinasabot. And, Sir Himes, salamat kay Sir Himes. Sir Jaime Tumada, itong City Tourism and City Economic Enterprise Manager. Siya ay nagtabang aron nindot ang atoang venue sa atoang Holy Mass. Teka, salamat, Sir Himes. And of course, ang atoang City Administrator, si Ma'am Rodessa Grace A. Wano, atong City Administrator. Is she around? Okay. Salamat kayo. And ang ato sa City Vice Mayor staff and staff o disanggo niyang panglungsod nga nagtabang sa pagpaygayon ini nga pag-andam sa tuang venue and uban pang gikinahanglan. Department heads nga nakaroon, wala lang nako na mention, officers, rank and file of Osama City Local Government Unit. Daghang salamat sa tanan nga karon dinhi. Tanan nga nagtabang nga wala na ko na mention. Daghang salamat natong tanan. Viva Pete Senior! Manindog kitang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan ng Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.